Bang, bang, bang. Ay, At dati nag-comment nga ko Kahit da kano ti maamonti pa nag-amuyo kini inang. ay ito na kalaglagip ati ko. Story bikin mo. Pa, mas ag-viral kano Ninang ka day? Diyan, sa diyan. Boy. Apang kay Jenny tay video kay JB8. Ata masita show ticket kita nyo man, dati buldi-bulding nyo ya. Ayun na, buldi-bulding nyo. Ila ko yung kidataan. Apay nga niya pangilakwak ka papabot. Mo ila ingkay pala Jenny tay video kay dati nag-comment, ag-viral kano ka. Adya love story kano kinamang. Focus la nakalalagip sa da jayan. Uy, nakaalala kita. Oh, diya ito kay Jenny. Ta interview kay man. Basta seryoso kayo Uy, Ta. Oh, dito may te pa nagtugaw yo dito. Kasalakat. nakasasagot sa mo dito. Aldo kayo ro talak kiring light. Yun Oy. Oh, mayara seryoso kayo Yun Aldo kayo tagbilang na. 1 2 3 action. Kasano nagama mo kay di Mike? Ni inang Mike? Kasano nga ni Deng? Seryoso ko na anak. Seryoso na, kata-katawa man mga minin. Awan po. Aw matultulon mo sa tati drama ta. Apay ato yung kabayag na nalipata ko na. May lang, hanyo lilipatan ko Panunutan nyo. Nalipata. Nya man ni Deng. Bakitak mo tan namamapay. Adi no no tete nagamaman yung umon una ka day. Siyempre jay balbalay Idi nga men, jabal balay jay de. Awang garot pa cellphone ni de. May lang. Pinasyaran iditi ko pinasyaran iditi aga-aron. Aldo kayo man tayo, huwag man adya manok, natagri. Si ingka ko yung manok. Gaman nyo palang ati cellphone, itutok nyo palang gininang tawa. Disturbo mati nga manok mo. Nga raw. Kaya ating manok na awan di patultuloy nga vlog. Ano kas tao? Ano man Nay, ano man tapay adya lastan? seryoso mo min ano ka tultuloy aji ko Isim daw ang aming nga isam. Oh, O ready? 1, 2, 3, action! awal latta. Wah, tilabda kayo boy. Nakapalpak man dahitan Ni, nakangingi ka man Dajay kuami kinurseng. Dajay love story may amudan. Ngim talaga lasto ka ating manok. Gaman nyo Mamirdi mo ti pa nagbuya mo Madin sa mo. Ano man dajay? 1, 2, 3. Ngingingi or tininang mo. 1, 2, 3. Action! Lagi pa mga min dahi ko katawa ka. Bla bla tayo lagarog ka. Kinay. Ay, Laglagay. Oh, ay dahi ko. di ba inikan nyo pa halo-halo ide? Made, saktik ikan dahi tamo mo tigwa pa ni dahi. Po. Imot na. Oh, nalaga malagip na. Naimot. Naimot ide? Ngamti kasla malagip ko nga ko ide nagprinda ko na dahi. Prinda nga. At ay pag sinukatan tilo po, rally pa yay, yakan mo yung uso ng tindidin mo siya. Rally? Rally ka aja mo, adu tatawa aja nga, rally. Wah, nadentid na ide. Hanggang kasta tijar mo at ano, makikita ti tao ti kamera Wala, ko. dito, likod kayo, sinang na Ilada kayo, kasi kayo. Basta. Likod kita. Kamera tayo. Isip ka mga isang. Nagbain-bain kayo pala kami. Kaya pa yamin tayo ipalagib mo pa ka amok pa dayay. Iso nga request ka no tita tao, so nga formal gamot ano kasi Oy. na ko Awang pa iti anniversary, awang pa mansaryo, anama tataan. Awan ibibigay dyan. Basta kita. Basta nag-asawa kay latam. Nadaya mo ti lagip-lagip ti pa nagsumsungbat mo. Wala. Sige, Oh, iyak kayo sa raw. try. Ready? 1, 2, 3, action! Lagi pat, dahil ko itay. Tasyakan ko malagip na gitan. Nabigla ka naman. Mula, So, partakan nyo ako. hanggang malagip nga ro. Partakan nyo ako kung ama panak, sundukin ni Rosay. Nay, ka naman. Nakabaybayag kayo, Mike. Lagi pa mga mino na. Kaya, ang tubabuyan ng mga Awang nga ron ti amok. Mula, awan malmalpas nga vlogin. Tuno ko lata, bigat lata, ituloy tek vlogin. Kaya na mapanak, sundo. Pero sa ilig chatay. Sumati, ubra na nga ngingingi. Kamera day ta. Oh, ito nabiga lata ro din. Hinto to biya taro din ta nga sundo nga ni Rosilan. Oh, mula. Kita ayaman.